Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw nikaw, o Ginoo. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawas sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa mingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan niya si Jesus, giingnan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adto hinuon ang akong kaigsuonan ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, unang Martes sa pagkabanhaw. Atong hinumduman, yang atong Ginoo human siya mabanhaw, mipabilin una siya og 40 ka adlaw dinhi sa kalibutan. Nya anong 40 man mo man ni ang gibuhat usab sa ato ang mga kaigsuonan Katoliko nga kung naay mamatay na atay gitawag og 40-han. Apan sukwahi sa pagtulun-an sa uban o gituhan sa uban nga tuo sila nga ang kalag sa tao human mamatay nagsuroy-suroy una sa kalibutan kay mao man ay hunahuna sa uban. Apan ang tinuod niini nga human ang tawo mamatay sumala sa Hebrehanon 9:27 mo adto dayon siya sa langit, no? O adto ba ka sa impierno o adto ba ka sa purgatorio? Meaning Hebrehanon 9:27 human mamatay ang tawo matubang siya sa hukmanan sa Dios. Kadtong mga walay sala, langit, kadtong adunay mortal sin, adto sa impierno, o kadtong adunay mga venial sin nga kinahanglan pa niyang pagabayran adto sa purgatorio sumala sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko. Mga dili tinuod nga naglakaw-lakaw pa og 40 days. Lahi sa sitwasyon sa atong Ginoo, kaya atong Ginoong Jesus sa diha nga siya nabanhaw, mipuyo siya og 40 ka adlaw, nagpakita sa mga tinun-an, naghimo og mga milagro tungod kay kinahanglan niya kining buhaton pagpaila nga siya tinuod kayod nga nabanhaw, no? Tinuod kayod nga nabanhaw. Kay nganuman daghang gipakatap nga mga istorya sa mga kaaway ni Jesus nga ang lawas ni Jesus gikawat, no, sa iyang mga tinun-an gitaguan aron nga ipamatuod nga nabanhaw gayud kay way lawas nga nabilin. Walay mga asoy kaniadto. Gani kung atong nadungog sa Ebanghelyo nga si Maria Magdalena bisan nakaatubang na niya ang Ginoo, wala man gani siya makaila dayon hangtod nga gisangpit ang iyang pangalan. Usa kini ka pagpamatuod mga igsoon nga diha sa mata sa pagtuo atong makita ang atong Ginoo. Nindot kayo ang pangutana sa atong Ginoo karong adlaw. Nangutana siya, kinsa may inyong gipangita? Kini nga maong pangutana, usa kini ka pangutana usab kanato nga matuohon. Nini nga to ang sitwasyon sa atong kinabuhi karon. Kinsa or unsa man ang atong gipangita? Kinsa
o unsa man ang atong gipangita, unsa man ang ato ang gikabisihan pag-ayo nini nga tuwa nga kinabuhi karon. Nabisi ba ta pag-ayo sa mga material nga mga butang? Nabisi ba ta kaayo sa pagpadato nga mao'y hinungdan nga dili na ta maka-acknowledge sa Ginoo? O kinsa man ang atong gipangita? Kinsa man ang priority sa atong kinabuhi karon? Angay ni nato nga pamalandungan. Mga isuon, sama ni Maria, kung tawgon unta kita sa atong pangalan, makaila unta kita sa Dios. God bless ug maayong adlaw.